Cebu appeal sa GMA Kapuso Countdown 2025 karong tungang gabii. Pangmustahon ta ang preparasyon ini sa live report ni Alan Domingo. Lan? Happy New Year maayo sa ato mga kapuso. Diha pipila ka oras gikan karon ato ng sugaton ang Year of the Snake 2025 morning nata karon diri sa Marco Polo Plaza Hotel ang katambayayo nato sa atong kapuso New Year's Countdown. Din daring dapita may atong huwaton ang paghagtok sa alas 12 sa tungang gabii nga atong paaboton then sugaton nato ang year 2025 uban usab sa panghinaot nga unta abunda og puno sa grasya ato ang tibuok tuig sa 2025. May ato nakita karon ang very festive mood diri sa Marco Polo Plaza Hotel o niya inanay na ato mga kaigsuonan nga nagabot-abot diri alang sab sa ilahang paggahin pag-spend sa ilahang New Year diri sa Marco Polo Plaza Hotel. O niya may kinide ato ang New Year's Countdown simultaneous ni sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, no? Manila, Cebu and Davao. May ato lang ipakita kini ato nakita karon nga Christmas tree sa ato ang likod mo ni siya ang Christmas tree of hope diin katambayan usab ang Marco Polo Plaza Hotel nya ang beneficiary sa kaning Christmas balls diri ang GMA Kapuso Foundation. May ato lang pong lakbitan pod ang security nga gipatuman karon sa ato ang kapulisan gipaniguro nila nga hapsay ug magmalinawon atong pagsugat sa bag-ong tuig unya kuanang gyud ilahang awhag nga di magpalabi sa mga party-party kundi binlan pod o ginagmay kaugalingon aron kumuuli nga safe ngadto sila mga Pinoyanan. So alang sa ato mga kaigsuonan diha, Happy New Year kanatong tanan. May Daghang salamat Alan Domingo ug Happy New Year.